Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Sally. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Sally. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga ambot ba og unsa gyud kinahanglan ani niya, asawa ba o katabang. Pero aron inyo kay masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Isip mo'y litong-lito sa baga panahon na ismong malimot. Bakit ba bumabala kaya ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliran di mapigilan. Itanim mo sa iyong puso, kaya mo yan! Kaya natin to! Gana-gana kong fans. Hello, fans! Hello! Uy, taksi ni Hunong. Kasi sakay ana, oy. Posible sakay among silingan. Nga di man na mo sakay. Tricycle may sakyan ana. Taksi ni Hunong? Kinsa? Uy, si Porto man na naog sa taksi. Si day mo sakay. Ana, kamiligro. Miligro na noon. Kamilagro pa ya. Uy, naapag yun nakahanda. Milagro na yun eh. Hindi na siya gikan, uy. Akong paabuton nga, makasudi ni Be. Daghan na gud ani Porto. Asa man nagadaog ka sa swertres? Usab naman. Imposible nga mahitabo na eh. Bisa kung saan, dito ka daog ka na. Di juga kadaog kay wa man kay pusta-pusta. Yun. Pero dili ka kwarta lagi gikumprana lagi. Ako, sweldo ko. Ha? Karon din yung sweldo di ay. Upa may pizza 15. Wa palagi, pero ang pizza 15 kay Domingo man. Kinsa may mo sweldo mo Domingo. O nakaro minunweldo. Ay, mao ba? Unyo wa ka magsulti lagi nako. So, unsa ba? Nga mangumpra ka. Awan lang ka sulti, para makadagino ta ba? Kaya sultihan ti ka, kaya ako sweldo, mahurot din na mo kumpra. Kaya ikaw ugma, wa na ko'y pamaliti. Kaya hurot niyo mo kumpra. Ang angman, di man sa ka musulti. Nagtuo man ko nga kanang gihatag nimo nako para kumpra na tanan. Di man ka musulti nga waday kay gibilin para pamliti nimo. Bida sa nani, oy. Ako naman yung sabaan na ni. No, sige, bahala ka. Di na ko muhilabot na imong sweldo. Kapay nimo. Oh, marang bayan na. Padali yung, matasan ay di ka masabot. Ay, kakidot. Ay nga nung mag-uulman ka, nga gihatagan maka ni Porto diha sa imong mga panginahanglan. Bahalag din sa imong hatag sa sweldo nimo, basta kay gipalitan ka niya diha para sa inyong konsumo. Unya, kung doon ako'y mga palitunon o bayranan ba? Unsa o man na ron, be? Unsa may akong ibayad? Nga wa man ko niya tagai. Adi mangayo ka niya. Ikaw nalay sabot niya, ana, oy Sally. Naagoy mga tao nga dili mo salig sa ilang tao pa. Ha? Sa laing tao. Gusto niya nga siya rin ko'y mukupot siyang kwarta sa iyang sweldo. Siyempre, iya man ang kwarta. May katungod man na siya, ana. Nya ako, asawa man ko ma. Wala kay katungod sa iyang sweldo di ay. Naaman. Pero maghuwat ka kung unsay gusto sa imong bana. Naaraman ko na ninyo, God. Sabuti na ninyo kung kinsay mo gunit sa inyong kwarta, kinsay mo budget. Da, swap ang ginantawhan na. Pero sige lang, mandrabaho kong ako. Para na ako'y kaugalingon akong kwarta. Di ko magsalig ang iyang sweldo. Sale! Sa'yo mo narbaho ka? Mandrabaho ko. Nga naman, di pwede? Ay nga naman narbaho man ka, waman ta mga pas mo dire. Sobra man gaya na natin pamalit para sa atong konsumo. Eh di man naman hinungdan po ito kung anong mandrabaho ko. Sabi ay, Gusto na ako, nga doon ako'y gustong paliton. Kung na ako'y ganang paliton, makapalit ko. Kung sa may ako ipalit, kung doon ako'y gustong paliton, aber. di magsulti ka rin ako kung na kay gustong paliton. Ay nalantana po ito ay. Naibaw ko nga dili ka gusto nga dunay magpuput anang imong sweldo. Manggali ka gusto nga magpauban ako kung mangumpra ka. Gusto nimo ikaw rin mangumpra. Ngano, si pagtuon mo na ako diri. Ha? Iro nga naghuwat lawgan? Usam daw ka diha, oy. Nga nung ko daw naabot ang iroan Ay eh. nalanta, kapoy nimo. Ay kabala ka. Dili ko mangayo ang imong sweldo. Mangita kong trabaho. Para doon ako'y sweldo o doon ako'y kwarta para makapalit ko sa gusto na kong paliton. Sali! Orbeda. Murag. Sayo po na, pe. Nga ko mo ay magkupot sa kwarta. Nga akong kinitaan, gud. Ako ko ng sweldo, gud. Ah, Sayo, pre.
Kadang bayan na, pero no? Ang ako rin kasulti mo. Sakto na mo, sakto na. Ikaw ay gunit sa iyong kwarta. Kaya mo man ang sweldo. Ikaw ay nanarbaho na. Pero minyo mo ka, may asawa ka. Angay na ni mong buhaton, kung wa kay pagsalig sa mong asawa. Labi nagasador kayo. Pero kung may pagsalig ka, angay lang siya mo yung pakaptunan ni mong kwarta. Pakuptunin mo ba? Para siya rin bahala usawan niyang kwarta ni mo. Sa inyuhang pagpuyo, siya na yung magdag budget. Dili parehas nga kuha nga. Bidanaong kay kwarta ni mong asawa, pre. Pre, probiyag lang. Yung permis mingguhan. Mao nga ako gibuhat sa una, palitan na akong sweldo, akong gihatag niya tanan. Lami kami sudan, humba, adobo, paksiw, pasalami, pagkasunod ang lawa na. Buwad, utan, pansit, tirakus munggos, tirakus kaginaling, baon na na. Talagi, mga karon, awa na akong gihatag kwarta na kung sa kong asawa taon. Ako yung nagkupot. Mo, ba, pre? Nyawan mo mag-away sa mga asawa, pre. Wa na, Malinaw na mo. nilinaw na. Oh, man, noon. Nya, kumusta na mga asawa ni mo? Wa na, tuwa na sila. Ano naman, pre? Ako yung palaya, so ipapauli na ko sila. Ito'y. Recorded by X Thunder Gaming. Pero pre, aro di malain ni mo asawa kay wa man nimo palayasa. Di man pre sa kuwang ipalayas to nako. Naa makagyapon ni mo asawa sa inyo ha. Tagain lang po nagkwarta kay dili baya lalim taon sa imo ang trabaho sa bay. Nya gusto kang mopalit, kay na kay gusto paliton pero wa kay kapalit kay wa kay kwarta. Ang mahitabuan na pre. Di na ganahan trabaho sa bay. Pre. Day, asam ka mulakaw, right? Oh, so di ay. Asam ka? Pag-submit ko sa akong requirements, akong gi-applyan nga trabaho. Manarbaho, giday ka. Oh, ngano, bawal? Ano mo trabaho man ka? Ano? Wa man ka mapas mo din sa itong pagpuyo, tao? Wa, bitaw ko mapas mo, pero naboringan lang ko porto. Nakita na ko nga dili asawa imong pagtanaw nako. Nagtuot tingali kang katabang ra ko nini. Dili ko asawa. Mao nga, pangita na lang katabang nimo kay mangita kog trabaho nakasabot ka. Pangitag imong katabang. Nangita gyud kog trabaho, ako gipakita sa akong bana nga dili ko katabang sa among panimay. Mao nga sa dihang nakakita na kog trabaho, may sweldo nako, aw dinhi. Wa man sali, day. Wa pa man tingali mo uli. Tanaw na ko nga pa ba sudan dali sa kusina, we. Uy, sudan ka dito? Uy, linuag. Dukot na lang yung hibilin. Wa pag sudan. Unsar na, eh. Ayop ka ni. Pidag na sa wahay. Grrr. Karoon ka yun. Paitan kami tango, eh. Takong ka ni. May misod. Siya na tingali ni. Unsa mga? Sige na kong una ni. Wata itarong kao na ni. Pirmi na lang itong gutman ng kalkaya. O sabi gusto mo may tabo, ha? Sulti! Nabuang ka na diha, Porto. Ma, ikaw din na, ma? Saman ka? Sapot man ka, ngano ka? Kisa may dili sa puto na ni, ma. Inikuloy na ko, gutom kayo. Pero wati magkaon kay way linuag, way sudan, way gusto, way kanon, way naluto. Lipay ka na. Unya, kisama na sa... Uy, Porto. Ablihi ko nun ang imong nahuna. Ayaw isira aron dili ka makakita sa sitwasyon. Ablihi og tanawa kung unsay problema ninyo. Dili kay imo na ng kaugalingon ng imong nahuna. Ma, milaban kasi mga anak. Wa ako mulaban. Gitanaw ko lang ang inyong sitwasyon. Ug nakita na ako kung unsa inyong problema. Ug usas ka makahatag aning problema kung nganong naingon ani mo. Ma, Suma kani adto. Sa wa pa manarbaw ang akong anak, napas mo ba ka? Wa. Imong mga sinina, pulos gud na inutaw. Pulos humot, kay bagong laba. Karon naunsa naman ka. Naikwilyos imong sinina ay, naghibat na. Kay wa na mautaw. unya ako din sa ma. Baan ako? Natural marabaho ko niya. Siya. Iyam ganin trabaho yun. Mao gani nga giatiman kaniya og pag-ayo. Pero ang problema kay murag imo ra man siyang gihimong katabang. Si katabang ko. Asawa na ko, ha? Imuuna kong katabang. Suma. Unsa trabaho sa katabang?
Dili ba bang limpyo magatimans bulaton sabay. Mo man ay gibuhat sa imong asawa. Mas may pagkaning katabang kay na may madawat nga sweldo. Pero ang imong asawa na ba kay gitunol niya? Wa. Pero gibuhi man ako na siya, ma. Ipakaon mo ko na siya ko bayad. Kay ano? Ang katabang gipabayad bagod na sila sa ilang kaon. Wa oy, libre. Pero may pa sila kay na pay sweldo madawat matag buwan. Pero kaning imong asawa, iyata ng trabaho din isbay. Unya na siya gustong paliton, dili ka palit kay wa may kwarta. Di mangayo siya na ako. Kay mangayo man bitaw na siya nimo. Pero unsa may imong isulti, wa pay sweldo. Unyag na nay sweldo, mangumpra ka kay ikaw ra, ha? Mangumpra kag ikaw ra. Unsa man ang asawa nimo, malipay ana, ha? Swerte ka kay dili ako imong asawa. Kag nahitabo pa nga ako mo imong asawa, uy, gitargetan na kag kutsilyo nga tayaon. Oh, di man gud maunang imong pagtratar sa imong asawa, Porto. Ipakita sa imong asawa ang asawa mo siya. May katungod siya nimo. Pero wa man kay pagsalig sa imong asawa. Ma, suwi pagsalikod. Wa kay pagsalig sa imong asawa. Hinungdan nga wa mo isalig niyang imong kita, ang imong sweldo. Nga dapat tunta ang asawa mo maghupot ug mo das budget. Mo matiman sa inyong bay. Aron sa ingon, kung unsay mga panginahanglan nimo niya sabay, iyang matiman. Pero ikaw, suwapang kapas na nga matay hanggawa ka. Ma, Oh, mao nga, ayaw pag-expect nga matiman ka si mga asawa ang inyong panimaysad, ilabi na sa inyong kaon. Kay doon naman sa trabaho. Dapat hasta ka mo atiman. Nakasabot ka. ma. Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa day mo ma? Naglalis mo sa Porto? Ay, waman may maglalis. Ako malang sa ingin pasabot. Unya, nakasabot. Ambot sa iyang lubot. Na ang tao nga sirado na kunahuna bisag unsa pa nimo papasabot di gyud nakasabot kay ngirang kaugalingon ng iyang gihuna-huna. Hadlok man na siya maibanan ang iyang bahandi nga makuha ang iyang mga bahandi sa laing tao. Hoy, hakog. Nya gawas nga hakog, hangol pag yun. Ay, paita ng tawana, eh. Unya sa may plano mo. O bahala siya namo ko'y trabaho, mabuhi na ko ugwa siya. Unya siya. Nagdawyaw man ganito pag-abot niya nga way linungag, way sudan. Iyon na ng problema. Kung gigutom siya, naman siya trabaho, naman siya kwarta, papalitan siya iyang sudan. Di siya kamaong mangluto, bahala siya. Naunsa na ba yung taon mo, eh? Bahala siya. Sukat ka nagkatrabaho ko, wa nagid ko mo atiman niya, bahala siya Ugwa na ko magpaduol kaayo sa kumbana, mao nga pagkaugmaan na. Adto na lang ko magpalit og para paniud sa akong trabahoan Karon na lang kong gabi magluto. Sal, Hanggaw nawag pa. ay sali. Saman! Ang studio na ka dito. Ay kung sa mo ka Porto, nagdali ko, malate na ko. Kung gusto ka mag-istorya, tayo kulit na ako. Diha ka na. Uy, kanso. Gusto mo ba yan, no, eh? Wagit ko makigsulti niya, pero pag ulit na ko gikas trabaho, naglangay-langay ko. Og siya di ay naghuwat akong maayo. Unya to? Nay, Lumiot? nay. Tama, nay. Palitir ko makaon ito dong. Kay gutom kayo ko. Ito mga pagkaon, nay. Bisa kung sa sudan ba? Para pa nahihapon ko. Aw, mahalon, nay, or baratuhon. Alam mo ito. Aw, kanang init pa, or bugnaw na. Init pa. Aw, sige. Aw, taman. Kanang lami, way lami. Bisa kung sa lang eh. Eh. Ikaw kito ba ka? Suko mo, day. Bahala ka, day. Ikaw pa'y manugog, kaya may masuko. Bahala, mapas mo ka, day. Ah, ako ni bata, sugoon. Hoy, buot. Di ko lang lawas na eh. Hoy, buot. Ang sa may pagkisultihan ni mo na ako Unsa man dani? Wala man klaro ani. Kada uli na ko, way linungag. Way sudan. Imbis na may kayo ikaon kay gutom kayo gikas trabaho. Pas mo mo dani. Unya, mas may buti pasabot mo. Magluto pa ko inig uli, maglungag pa ko. Ikaw may unang nauli kay nako, dapat ikaw maglungag o magluto unta. Ikaw ang asawa, mo ng trabaho. Hoy, ay pagkilasilas po to. May kay kamuingon nga ikaw mo'y asawa. Imo ng trabaho, kapoy ba yan mo? Ngano,
Ikaw, bana ka, ha? Nahibaw po kasi mo trabaho din sa uta, ha? Nanginabuhi man ko. Unya ako, wa ko manginabuhi. Pero ako ng trabaho. Imo bitaw, nandabaho ka para lang sa imong kaugalingon. Wa ka maghunahuna nga may pamilya ka, may asawa ka. Kung may pagsali ka pa sa imong asawa, imo unta kong tataron isip asawa. Pero kay bawo ka sa nakita nako, dili asawa imong pagtan-aw nako porto, kun dili imong katabang, imong yaya nga masangpit dayon nimo kun doon na kay gikinahanglan. Ha! Pangita talaga tabang nimo, aron dunay mo atiman nimo kay dili asawa imong gikinahanglan kun dili katabang. Sali! Mao ni akong problema kay murag wa na gyud kay may magkasinabot og sa akong bana ug murag nabugnaw na sad gyud ko. Unsa akong buhaton ani, makiguwag na lang gyud ko sa akong bana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sally. Okay, ang sendo dato ka nga lawa. Si Inday Sally, Ate Pres. Sally. Oh. Si Inday Sally, problema ni trabaho na lang kaya Yahay na lang sila, Ate Pres. Taon. Para doon na sila yung kwarta. Lay sa nayang bana ko, dili ba intriga, no? Bitaw. Yeah, Nabi yan sa kasal, Ate Pres. Bati, uy. Kinala ng asawa, may gudun tamoy mo kupot. Tinoda. Sa sweldo, sa bana, may mo budget, sa panimay. Pero karon sa una, Ate Pres, sili sa inaan, ka ng kuan ka ng Siya mandas, good. budget. Karon? Pero karon ako na, Ate Pres. Yan, ay. Oo, ako na. Gipulaan na siya. Kapuyan Tigali, tungod kay kapuyan. Kapuyan na sa siya pa, o. Ang sa i-budgeton, ana. Tinod, diba? tinod natin. Ako nagyutanan, bayad, tanan, bayad, tanan. Basta ang tanan, ako ana. Gituyo na niya kay wag ma-short ikaw gyapon yung problema. Bitaw. Inuto ginay mo da. Mauna ka. Muna, pero, Sakto na imo dun da. pero, ang dapat ko, ang asawa. Asawa na ko na sa pagkasal, ma'am, kanang dawat, unsaon na pag sulti bam? Kanang aras nga, ma'am, ang bana, ang laki mo mga dawata kining aras nga moy timailhan nga ang tanan kong kinataan. Kinitaan anak gini mo. Anak mo. Ang kuhan man ko sa asawa, ang akong kwarta ako, ang imong kwarta ako, Oh, gapon. anak to no. Sa asawa to no. Iya, gapon, tanan. Ya tanan gina. Tinod bitaw na. Ikaw ba, kasuway ka niyo ba, Ari? Pag isa mabinis ba Na, siya may muhatag. Balik ka ba, be? Tag. Asa na itong basa? Okay, patawas mong binati. Pero lisod-lisod eh. Lisod ni. Bab? Unsay mag-ingon ko lihat? Kung ikaw, kung panulitan, ikaw ron mahitabuan ani nga ang kwarta, dili katagaan nyo, ikay mahimong asawa, be. Asawa ka. Imo mahimo po. Saan mo, be? Hindi yun ha? Hindi yan sa akin. Basa. Si Jesus mitubag. Ah, Mateo 22, versikulo 37. sa dihang? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, o sa tibok mong huna-huna. Ikaduha, higugmaa ang imong isikatawo sama sa imong kaugalingon. Karon, kaning ilahang pagkamanagtiayon, kung mabalik na ba ka dito sa Genesis, gingon dito nga, ang asawa, kung ang, balik, ang lalaki mo biya, samahan o pinahan, o may po siyang asawa, o sila dili, duha o sana. Sa ito pa, o ari ka sa New Testament, inikasal sa pare, naman dito nga, dawaton mo ba siya? O sa ganing na, Ate Pres, kung ang gikasal, sa kalipay o kasakit. Oo. Dawaton mo ba siya imong bana? Yung pong bana, dawaton mo sa imong asawa, ingon ana. So, sa ako nang ingon, ang Ginoo na sa ilang tunga, ang gugma na sa ilang tunga, nagminyo sa ilang tungod sa gugma. Ingon ani karon, ngailang natabo ilang duha. Murag wa may gugma ng ilang pagpuyo, ang ilang magtiayon. Yaya laglakaw asawa, malakaw kan marbaho, ang bana malakaw sad kay marbaho. Kay bao lagi ang yang asawa murag wala magpulsi pagsalig. Wa man si pagsalig siyang asawa, siya may mugunit sa tanang kwarta. Nga, wa makukita sa istorya Goliath og ang istorya anak nakuha nakakwenta man di ko ningon ang banang Goliath nga og ikaw mo gumunit sa kwarta irot ni mo pangumpra ini ko og maawan ako pamilite Ah, ni na bagong sugod sa sugilanon Mao pa di ay. Problema niya, pliti ra gyud. Mao sa tingali, no? Mong bulsa di ay. ari ka Pedro, tagagapliti. Pare pliti oh. Tagagaglod. nagtod ba ka istorya dili gyud sila magkasinabot Oh. dili gyud sila magkasinabot untaon naman lang unya kung naa na sila anak Tinod. saan naman ang anak kung naa na sila kung saan man pagbadit Ang ayon lang anak. Dabi tayo bang magpuyo, no? Ah, Nga, mingon, sige, ako yung gunit sa kwarta, ikay bayad sa kurente, ako yung bayad sa tubig, ikay bayad sa balay. Ay, yahay. Naingon na araw, sahay. Ikay O pangupad kung ang magtiayo, doon ay mga trabaho sa Oo. ano niya, ang sweldo nila, ang kun-angkuhan ba?
May Oh, pa- ingon na, Tunaan ko. May og gusto silang kwarta ate Pres. Ano nila mga video naghatag kwarta dito sa likuan. Porti daghani pangatag tag 1,000. Ato mga video oy. Dahil lang to istorya, pananglitan ng unani ilang kahimtang karon. Karon na narbaho ang bana, narbaho sa asawa. So doon na sila yung mga kwarta, di na sila mapas mo. Sa ako naging lagi, naaabay gugma ang ilang panagtipon, isip magtiayon. Oh, labaw sa tanan, naapabang Ginoo silang tunga kay once ang magtiayon ug magminyo na ingon malagi nga it takes 3 to marriage. Kay bana, asawa o Ginoo sa tunga. Usaya ko na ninyo kung saan Ya, hinungdan. sa- ana, Usaya usaya, hinungdan. Dili ba ka niya hinungdan ani Goliath at Pres tungod kay wa sila anak? Sasad, tingay. Dili ay, daghan man mga way anak. Nganong lagi na ato mga kaila ate Pres way anak magsinabot man. Nagi, mga tao, hindi Mas naka... sinabot mo nga wa kay anak. Tinuod bitaw. Kaya magsabot mo nagsige karong yung maka anak. Ah. Kanang Di sa inyo sa Mao na, sakto na. Usaya na lang na ninyo kamo magtiayon kung unsa man. Kuan kanang puro mo na narbaho no? So ayi ko rin yung istorya kanang dong manimbata Domingo man ron. Basig nakalimot ng sad mo Ginoo nya way Ginoo rin sa inyong pagpuyo. Kaya na magtrabaho. Alas 2 sa kadlaw ni tuktok ko kaganihan. Tok mga. Ano naman ba? Ano magsige magkagaan? Ana man kay asawa. Nya. Niya. Ni karon. Palit ko na pang sudan. Di pang sudan. No? Daan pag yuko sa bigo siya. Litog dudul sa. Gipukaw di ka, Bam. Oh. Hindi mo naman siya Di pang sudan. Di na tanang mga laing butang kaysa una. Maulagi ko sa okay sa mga nakiaron ko na sa kwarta. Kanang para pang sudan sa yung buntay ko nga. Oh, di para sudan. Lakaw na. Matagbaw ko. Pagitag simbahan ko makasana sad ko. Kaya abot ang ikaduha. Karon, niyo sa ikado ha. Ha? Niyo sa. Ihatag ko ng kwarta. Ay! Salamat mo kailangan dito naman nun. Kuna ko ang pasultihan.